usa ka freelance nga empleyado nga nagtrabaho sa Europe. Ay. So ang nahitabo kay nananghid siya sa iyahang boss nga mag-sick leave sa daw siya. So gitugutan and then karon ang gibuhat day niya kay niuli siya sa Bali, Indonesia, mo na yung hometown. Yes, dai. And then ang nahitabo kay pagsakay niya sa eroplano, nakasugat niya ang iyahang boss. Ay. Kinahanglan manggod daw niya magpahuway. May pang nag-file na lang siya vacation leave. Di ba? Pero wala po nakabalo nung anong, wala po siya nakapananghid og tarong. Maybe hurot na. Basin og di po siya tugutan dai. Yes, Basin na siya una nga ug mananghid ko ani. Di ko hatagan og higayon ani nga ma-approve ang ako ang application sa leave. Kana pod. It's either hurot na iyahang vacation leave or moto, sick leave na lang. Kaya di ba pag mag-file kag sick leave kay mas somehow valid ang imong reason ba nga dili ka kumbaga makato sa imong trabaho ingon ana. Justify pud nimo na justify gyud na nimo. Pangayuan pag og ka ng medical certificate. Med-cert actually. Oy nadunggan ako radyo man irina na beto nagabuhat ana kanang i-fake lang nila ang med-cert para na lang sila mapakita. Mao gyud dai. May na lang gani radyo man irin kay butan ng yahang boss ug gikatawan lang nila. May gani wa siya ingon lang siya dali injeksyonan ta ko imong mata. Nga, oy, ipit ko ani. Dali ka injeksyonan ako imong kalimutaw be dali. Kana lang po ang kasama no. May nagalitaas po pasensya kay ang boss no. Nga wala po siya gikasaban pero wala po gingon ko namuhan ba siya tungod ato. Kato nga panghitabo it's a reminder ba. Labi na sa ato mga empleyado, kami empleyado man pud ni Radyo Man Erin nga kanang kung asa man ka nagtrabaho karon paningkamuti ba nga mahimo kang maayo nga empleyado. Correct. So, yes, doon naman tayo mga problema. Di ba naman ginaradyo man rin na kay mga personal na ginaagihan. Sama sa katong example na to kaganina, tong usa ka empleyado nga gimingaw daw siya sa iyahang panimalay kay Europe. So, layo gyud kayo. Layo kayo ang Europe na homesick siya dai. Bali, Indonesia. Layo gyud siya. Mao nang siguro na makak na lang siya. Pero kana gyud mga kasama no, kung doon na kay ginaagihan karon, maybe gusto nimo nga mag-take a break. Same atong discussion po nato, diba, the other day, nga kanang kinahanglan maning kamot po ta ba nga at least mahimong matinod-anon sa ato ang mga ginatrabahuan, sa atong mga kauban sa trabaho, and mananghid. Ay lang yun ilimod, ha? Kaya in kaso po dahil, o kung ay may tabo sa ihadid to. Yes! Diba? Unsay iyang makuha ang benepisyo, kaya ang gideklara man niya nga nag-sick leave siya. Kana po. Di ay mugawas dito dahil nga to, agad siya gawara-wara.